Mayong hapon kaninyong tanan. Gisaulog nato ang solemnidad sa Epipaniya sa Ginoo. Kining pulong Epipaniya dili kayo ni kumon alang kanato, apan ang kahulugan niini aron ta makasabot pagpadayag sa atong Ginoo isip manunubos. Aron pagyud masabtan nato mga igsoon atong tagaan og konteksto ba, pananglitan magbarog ko dire, itulod kog tao, mahulog ko, muingon gyapon ko nga salamat kaayo sa imong kaayo. Ang buti pasabot niini nga kana bitang mulitok tag pulong nga sukwahi sa literal meaning of the word. Laktod nga pagkaistorya, reverse ba of what is to be expected. Kay kisa manggoy malipay iduot kag ditso yung balihon yung pagsulti nga salamat mangutana gyud tingali ka o masuko ba, depende, pero lisod magpasalamat anang itulod ka. Mga igsoon, gitawag kini og irony sa in-English. Diha sa Ebanghelyo, ang Ginoo nagpadala sa iyang bugtong anak ngadto sa pinili nga katawhan nga mao ang Israel. Angayan unta nga ang anak nga gipadala sa pinili i-welcome unta gayud sa mga Israelita. Apan ang nahitabo, sila maoy misalikway sa atong Ginoong Hesukristo. O gani, ang dili taga didto mao na hinuoy may welcome sa atong Ginoong Hesukristo. Makita nato diha sa bilin na diha ang tulo ka mga hari na ay magbalantay sa karnero. Kailaman mo sa tulo ka hari, no? Samanto, Baltasar, Melchor, o si Gaspar. Kanang nay-ar katapusan, mauna na. Baltasar, Melchor, o Gaspar. Sila maoy gipadayagan apila ang magbalantay sa karnero. O makita na to nga dili baya taga dito ning tulo. Sumala sa karaang kasulatan, taga India, taga Saudi Arabia, taga Persia, di man mga taga dito sa Jerusalem. Mga igsoon, si Jesus mauntay i-welcome pero rejected hinoon. Kini nga tong pamalandong, anhita mo ukit sa mga kinaiya, sa mga tao nga nalambigit sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Sayod ang hari si Herodes o mga haligi sa katilingban, mga pangulo sa mga Hudiyo, ang nakapanindot nga kinaiya sa mga dumudoong. Una, mga igsoon, ang ilang pagpaubos o pagkamatinud-anon. Sila nga nakadungog sa pulong sa Dios. Wala lamang sila nagpabilin nga nakadungog ra, kundili ilagay yung gipamati
ang mensahe ug mao kini ang resulta nga gipangita gyud nila ang bata pinaagi sa bituon nga nagagiya kanila ug sa pag-abot nila mao kini ang symbolic kaayo nga gesture miluhod ug miabli sa ilang mga gasa. Unsa toy mga gasa? Bulawan, insenso ug mira. Bitbit nila ang mga gasa nga ilang gihatag sa batang Hesus. Gawas niya ng pagkamapaubsanon kay miluhod man sila miabli sa ilang mga gasa. Bukas usab og abli ang ilang kasing-kasing ug andam sila sa pagtuman sa mensahe sa atong manunubos. Pero sa laing bahin, si Herod ug ang mga punuan sa katilingban ang naghari sa ilang kaugalingon mga igsuon, dili ang pagpaubos, dili ang pagkamatinud-anon, kundili ang garbo gayod. Ngano man, nasayod sila asa mataw ang Mesiyas, nahibalo sila sa maayong balita, pero wa sila manumbaling. Wala nila patuho pa ang mensahe diha sa ilang kinabuhi. Nahimo silang indiferente kaayo. Mao na nga wala sila magtagad sa pag-adto. Hinunua si Herodes aduna nooy laraw sa pagpatay sa mga kabataan, labaw sa tanan aning bata nga gidungog nga maoy mo mohari. Ang implikasyon sa atong kinabuhi karon kay dugay naman ing nahitabo. Kita magsaulog niini sa tumang kadasig kalipay kay gipadayag ang manunubos sa tibuok kalibutan isip gayud kahayag nga nag-iwag sa atong kinabuhi. Apan maugyapon sa atong pag-welcome nang inahanglan usab ni og kinaiya dinhi sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Magbaton kita og kinaiya nga mapaubsanon, matinud-anon og pagkaabli og dili na tingali ihalad nato ang bulawan, insinso ug mira pa, kundili ang atong tibuok kinabuhi mao'y ihalad nato sa batang Hesus nga mao'y atong manunubos aron kita makaangkon niya ng kaluwasan nga dala sa Dios alang kanatong tanan. Mao ni ang buti pasabot sa Epipania. Gipadayag ang batang Hesus sa tibuok kalibutan nga siya gayud ang manluluwas o kita magpaluwas dili kay magpalayo. Mga igsuon, sa pagpadayon nato nining santos nga misa, dako ang atong panghinaot paglaom ang Dios nga mipuyo uban kanato maghatag gayud sa mga grasya nga atong gikinahanglan, labi na gayud ang kaluwasan nga gipangandoy natong tanan.